ka-idol, karon di amiri sa Camberde mga ka-idol dari sa Bangwalog mga ka-idol kay mutanaw tara mga ka-idol sa Camberde. Mo ni agyanan mga ka-idol Camberde. Oh. Okay mo ni laganan na mo sa una mga ka-idol. Mo ni agyanan. Okay mga ka-idol. Monkey, unggoy. Monkey, unggoy. Mga idol, kamaw na mga idol. Ah. Hello mga ka-idol, di anak ko diri sa Camberde mga ka-idol. Grabe. Grabe ka kuan mga idol, nindot ang view mga idol. Oh. Para mga ka-idol, adto ta sa ubos mga ka-idol. Akong ipakita ni mga view mga ka-idol Adto sa ubos mga ka-idol. Mo ni Camberde mga ka-idol. Gadungaw sa Hagna, gadungaw sa Duero mga ka-idol. Sabi mga ka-idol atong tanawon mga ka-idol. Ay, grabe, Camberde. Muna yung Camberde mga ka-idol. Nari ni sa Bangwalog mga ka-idol makita. Bangwalog, Duero. Okay, shout out ko diya si Richard Ladoran mga ka-idol. O si Ate Inday, si Almers Pirarin. Muna yung mga ka-idol grabe view mga ka-idol nindot kayo mag-view mga ka-idol. Di ako diri ay sa Camberde mga ka-idol. Mo nilaganan nimo sa una mga ka-idol mga ka-idol nindot kayo view mga ka-idol. Grabe. Di ako diri kay laag rin mga idol kay dugay na ko ka laag diri mga ka-idol na grabe kusog pumagkuan mga ka-idol adlaw. Shout out ko pala si Orlando Hintap ako na gabi naghahigo dito ng gitag guys. Para lang mo tapad na rin tapad na sila mga nabihan dadto ko video vlog ayo to lihat gratis na yun man mga ka-idol karon na muuli na yung mga idol kay ngit-ngit na po sa agianan ng mga idol. Salamat sa pagtanaw sa mong channel. Kung wa mo naka-subscribe subscribe na mo. Salamat sa pagtanaw. God bless mga ka-idol.
See you next video mga ka-idol. Salamat sa pagtanaw. God bless. Bye-bye.